Hi guys! Hello world! Badong gabi iligong tanan. Domingo na deron guys. Kumusta naman mong tanan? Wala may maka-vlog guys. Kaya mo lagi itong dahil diferensya gamang cellphone gadaot. Di siya mo video. Di mo pinot ang video. Di pa adon pang Armando. Ang karon. Pasalamat ko kadyo guys. Kaya naami daghang grasya. Ay tulo ka buok nga. Karon po kita patula nga ingani color guys. Kasi garang nakita kay di man ingani. Na ingani porma patula ba. Dagko pag kaadyo, daghan kadtong salamat sa grasya. Buotan din kaadyo sinong aloy. Dai jang dihatod ya. Karipod kapaya sinog. Kaanang precious. Dadapoy hinog tundan. Kaan puning precious. Dapoy saging hinog, garbajeng kabus og dapoy kamuti. Da guys kamuti. Kamuti dia, kamuti. Mo ingani ka abunda dari bukid guys, bisa gue kwarta makakaon. Risko pa jud gikan sa ijang tamnanan. Ida dapoy batong ug ukra. Kay sinanay ganina, sinanay Lita ba ang lula. Neto siya to sa unahan na to sa bahay sa alang agaw kay mapalit si Jagmunggos kay da mo kuno gipahatag din ng lalay da batong ug ukra kay di mo kuno sila sanay mo kaag batong ay, sakit ilang tuhod ako na lamang kuno ipautanan panautan guys ay hapon naman wa mi kangadto ganihag merkado mo pa pangikapay og panakot nanda kay mo na itong agiatong nanay kay Agmunggos man guys kay mapay sa Agmunggos kay magutan padapog kung nanay gapinda munggos tag 65 ang kilo kay hapong pakan ang si Precious ug munggos unay naman mito silingan ora ni hang gibayaran guys maura ng munggos tag 65 ang kilo pero kaning uban libre ra ni kana just nung aloy butan na sa kaadyo tighatod din sa namo dari sa hay suka nga kuy tengog tag sa kagalon na di na mi magpalit og suka kay maghatod man siya. May nga ni mga pagkaon ng jawin mo ra ba pong tagaan kay gahera ba pud mo dawat. Mo na si jang abunda daghan sila grasya kay hilig man si jang manghatag. Naada to ning ingon nga di na kuno ipabalikan sa Manila dan hinalamang kuno ni Alicia. Di man gud pug ko makaingon nga 100% nga anhin na jud mi dinhi sa probinsya guys kay wa pa man ni stable nga income din lisod pa. Isod pag magpundo din ugwa jay inadlaw nga kita kay nanab jay bata magyuban ng bata o pwede ra pud mo pakanon og kuan ang anda nimo kuan permi nga di man jud mahimo og wa jud ni pagkaon si Precious nga ija og vitamins diaper pa jud nan jud diaper kaning munggos hada ni siyang magkuan ako daan ron maghumol kay arong ugma ay naglataan dali ra maluto dapat kapajas di naman Precious pwede ron kay gabi naman ugma pungon na laman ni di pa ni siya malata kay gahi pa man pud noon kay kamote kalibre na pud mig kamote nga among ipakaon ni Precious amo pud din kan aning uban. Nagkuan ko sa munggos guys di anang gihumulandaan kay para na sa ugma pagkaang bibi pagkaang Precious kama naman may panihapon ganina guys dyan si Precious to ako na to kasi daanan ako guys bisang pag nai lawoy nagpadong na to higop jud ko og ininit Milo kay nanghaw manggod bisa nakarelate diha og padidi mams nanghaw jud kaadyo manong mahigop gyapon ko sa matog daog nay saypod mga tungang gabi bakod pug ko kay higop pero og makaya ra di na pug kumubakod minta naman ron guys nga si Precious ning kaon na di na ko kaadyo kutasan uhaw na lang man jud kanunay
Ang bation uhaw kaadyo. Ada tayo nangutan na ugan sa kung may gipakaon na mong precious. Pag among gipakaon ni precious guys is kamuti, kubasa, hinog mangga, tundan, kamunggay, ug saluyot. Amo rang kuan-kuan ba mix-mix na namo. Halos kanunay si Jan adjud si kamunggay. Nantay og patatas og carrots nga na sa gulan pod na mong kamunggay. Kubasa nga na sa gulan pod kamunggay. Wa ka na mo si precious gipakaon og naitimpla like asin or asukar. Organic pa dyan na idyang gikaon. Wa pa na mo timplahe. Precious, tawag na precious. Kanunay ra jud mi diri makalaw-oy og kamunggay, ganas ingana para na nanghatag og gulay, laoy sa gulag kamunggay. Laoy sa jud kay ug adto na po syudad, maglisod na pag laoy ug way kapalit. Bala man to among kamunggay dito ug nakasurvive ba to. Naghan man lagi puy tag ija. Manguha lang magdi mananghid. Precious, tog na precious la. Tama namin nanay. Shout out day ko sa among bagong subscriber, Ma'am Lina Cesar. Tong cute ko na buyag. Hi baby cute buyag. Daghan kadong salamat ma'am sa paglantaw. Hinatmata nga musubay pa ka sa among mga daan nga videos katong wa pa nimo nalantaw eh. Sugod sa katong ako pa'y nag-vlog. Ako pa. Pa ko'y ikauban. Shout out dai ko ni Ate Lucy Hitter diha sa Hawaii. Amping kanunay ti labi na sa imong pang inadlaw nga pang nikay-sikay. Kana bagura di ko nakahibaw nga si Ate Lucy di ay kaliwat dai sa jag ayuban. Lumad pud siya nga taga Alicia pud siya kaliwat. Bilib jud ko nimo ti sa imong kaabtikon bisag sa imong edad karon nga og uban pa na diri. Bisag 50 pa kapin kalujahon na. Pero ikaw kay 60 plus na ka pero ara pud jud kang kaabtik. Mura pa kag 40. Buabuyag. Ni Ma'am Bill Mami Cabalo, shout out. Nana jud siya buot kay muhilak na basta na bagong naong. Bitaw bago na bitaw spacious ron. Padung na siya mo 8 months, mo ilan na siya basta na siya makitaan nga wa pa siya makakita bitaw. Kamo na siya mo ila. Diyan ni Ate Rosemary diha sa Tagbilaran. Anha sa mo diha paw. Palit adtong parehas ka plurami nga ipahid sa injeksyonan pawa sa ngulngul man siguro to.
Wala man pod bining palit eh. Wala man pod ning gahi agi NG ka ni Precious. Okay ra man pod siya. Kuan naman matagisakitan dito siya. Natural gito ng pinta nga makahilanat. Pero pagkaugma, last siyang hilanat katong pagka alas 5. Nauna pagkakuan na wala. Wag kinuan na jud ito sa reaction sa iyang lawas sa medisina. Pero buhay-buyag kaloy sino, bisag hilan pan siya guys, sige gyapon siya kamang-kamang, sige gyapog luhan. Wa rin ni jagi inda. Hello, Ma'am Berna Mendoza. Ma'am Ritzel Basali, si Undoy itong nagdarupaw, si Undoy nang nagdarupaw. Dito si Undoy, napadaro rami sa among silingan po dito sa unahan ng tabok sa basak bitaw. O amang gud mi kabaw. Ang amo na lamang gipadaro. Ma'am Milos Mejias diha sa Cagayan de Oro City. Shout out kunin diha ma'am sa imong tibuok pamilya. Daghang salamat kanunay sa imong kanunay pagtimbaya ni Ate Lourdes Saladin diha sa Japan. Daghang salamat eh. Ma'am Pili sa Taghap. Si Ate Kri Birano Israel diha sa Jinsan ni Ginalyn Elibera. Ug kanipod si Mayriel. Kanipod si Ma'am Tess agijang kanang na profile name sa YouTube. Brown sugar maganda sa kalusugan. Ma'am Sara Layla Ami diha sa Barin, amping makanunay diha ma'am. Bisprot guava plenty of vitamin C. Bitaw ma'am test. Ami jud kadtong biyabas. Hanggi mo nga guava jam nahurot na namo. Gamay ra man gud siya. Ado daghan gupod pero harot na namo kay bisag gamay pa na mang ilan-lanon sumon manahang panghimagas. Hapon silang ipatilaw adto sa pikas ug gamay. Mammers and family diha sa South Korea. Bitaw mamlami bitag mangga kanang gimingaw kus mangga nga native ba nga ug dabong pa maglagamo. Daghan jud kadtong biyabas ron kay ting biyabas pod ron sagasa namungag mga biyabas bisag hanaras kalibunan. Shout out po ko ni Ate Lucia Ayop diha sa Italy. Regards po ko ma'am sa imong sa imong tibuok pamilya makaingan man jud man. Amping pud mo kanunay diha te. Ni Ma'am Merlinda Kadiraw diha sa Canada. Ayo palabi sa aslom kay makadaot sa liver, murag maluto urban pang organ di pa kakaya. Daghan kadtong salamat ma'am sa advice. Wa man mo ma'am iguro mo to nang gipaingkit si Precious. Wa naman pud mo utrog ingkit. Asluman siguro. Mara to haras jang gipasuway ug lasang aslom. Ma'am Arlene Rolon. Shout out. Asa man mong dapita ma'am? Sir Ben Rashid Iskanyada. Daghang kadong salamat sir sa kanunay pagtimbaya. Cute ni Precious lang ito sa unang gamay. Gamay ramang kahapon. Ug kini si Scorpio Girl. Daghang kadong salamat sa kanunay pagpanglantaw. Para din sila ang mga kanunay na mag-comment sa mga vlog. Shout out po mi sa tita Ninang ni Precious na among sister in Christ nga sukad pagsugod na ho ang pagkaroon mo adto sa paglubad ug sige timbaya. Daghang kadong salamat. Daghang salamat po sa labang kitasan nga madyo lang biyahe nakaabot na sila nga safe sa Bohol. Shout out Monica Yugster. Hi Mon. Kumusta to dag birthday celebration ni nanay? Belated happy 80th birthday di ay ni nanay. Nanay ni Mons ito sa Isla sa Loon.
Kung kanipod si Ma'am Inday Juyo, daghang salamat sa kanunay pagtimbaya. Shout out di ay ko ni Sir Noel Dominguez watching sa Cebu City. Daghang salamat sir sa kanunay pagtimbaya. Og si Ma'am Piuna Life Vlog. Nadugmanghod ko nang ingon anak pa o kana mo paak sa kumagko sa tiil. Purya buyag kali as Ginoo og tagaan pagmanghod. Pero og ako sa ipabuton murag bungangkos kamatagan pag panganak ng precious bitaw. Ginoo man din naghawid sa ating kinabuhi purag advice sa ahang ibigay ni pwede ko na manganak pero after 6 years pa kuno kay namangod ko'y mayuma kinahanglan pag mayuma unahon sa ako pwede manganak og kusog. Ma'am Piuna Life Vlog, daghang salamat sa pagtimbaya. Abuotan ni Undoy. Abuotan man po ni si Jamam, basta wala may bikil. Ma'am Mylene Gonzales. Hey, kaon si Precious sa tiil, ingon sa katiglang. Ayok daw og manghod. Murag di sadget. Kaya murag arang may sura pa. Bukubo na tagsamot. Isa pa gani. Sama na pagkatugdan na nga imo man hinong giduaan. Pikpiki hinong natay. Sa pabay uban, maura man dyan sila tanan ng si Sir Jerry Bawiga. Shout out. Shout out po ko ni Sir Hieronimo Kabudbud Vlog. Daghan kayong salamat sa kanunay pagbisita. Sa among mga vlog. Shout out ni Ma'am Miriam Basadre. Walang makapantay sa pagmamahal ng lula at lolo sa kanilang apo. Senior citizen na sila pero ang sponsor sa cake sila. Wow, salute to na sa Teristo na Nanay Lita. Praying for your healthy and long life. Ito ma'am, tinuodjud na. Basta apuhan na gani mag-isgot. Labi din na sila makuha silang apo. Labaw pa sa ilang anak. Ay karon bitaw sa sitwasyon namo ng mga pag-umangkan na nga mabitaw ng tuwa dito kanunay na ang amahan tungod sa iyang mga apo yan ang eskwela man lagi pod mo na mo dyan na tinuodjud na makarelate na uban dihang nanay mga apo pero kanang wapay mga apo di pa karelate. Ma'am Mercy Carillo, hi ma'am, nagkasalamat sa kanunay pagtimbaya. Shout out po ko nila Ate Sherry Kahintong Ulrich dito sa Danao, Valencia, Bohol. Busy sila kaadyo ron guys tungod sa ilang as ate ron nagpatrabaho na po sa ijang kuan dito, ijang residence. Napot sa gipatrabaho sa ijang bay. Ni Ate Let's Abibas. Kumusta naman mo diha sa housing? Tinakabalita ba ka atong dahay nagkagubot sa housing? Atong iyang gipang padlakan daw ang mga unit nga ang nagpuyo di na mahitag ija. Ni Ma'am Rimonda Bakulta. Hi ma'am, welcome back sa among channel. Dada ito inangutana ni Undoy yung sa kunutong kahudya ijang gitanom. Kuan to siya guys, kanang mangyum og nara itong ijang gitanom nga kahoy. Diya makakita mig sabod og prutas pod magkuan pod adto magtanom pod. Ni Ma'am Luz Biminda Galan, daghan kadtong salamat ma'am. Oy, welcome sa among channel, murag bag-o kang subscriber namo ma'am. Daghan kadtong salamat. Ni Ma'am Carmen Lo, shout out Ma'am Carmen Lo.
Precious, ngano naman na shoes. Magsupay mo nang gipik-pikan, imo nang giduan, di na dyan na matog. Shout out dahil po ni Ma'am Idina Kanyete. Amping dahil sa imong pagbiyahe ron ma'am, padung man kakaog mo bakasyon og Davao. Daghan kadung salamat sa kanunay yung pagtimbaya. Nagpanta nga makaabot ka nga sip sa Davao. Maayong pagbiyahe. Ma'am Inday Joyo. Luoy pod inyo tatay talag sara makauli. Pag sara dyan siya makauli ma'am, muli ra og maka kuan kay sama lagi nga to, malagi nga yung mga pagumangkan dito. Muli po na dyan dari ma'am, nagali matog, diretso naguli po balik. Mura ra dyan siya bisita na mo, mura na siya di tagbay. Pero unsaan taman, nga naman lagi po ati man dito, grabe man kakuan sa dyang mga apo. Loy manggod pag sitwasyon og wala tog apuhan. Kaya makamaura ba pud mga bata manang kuan ko sa tay mga timan kay kuan pud kaadyo mga eskwela. Murag mauna man siguro to, murag wa nang siguro. Shout out de po ko sa kanunay nagtimbaya nga mga silent viewers diha. Kaya ba kung adaghan ko silent viewers na pakajungit-jungit na noon. Silent viewers kaya naman din man ang pero di man kajutig comment. Kaya ba na mugkin sa mo. Shout out de po ni sa mamininay ni Precious na sa Milwaukee, Wisconsin. Amping kanunay diha ma'am. Amping mo kanunay diha ma'am sa Milwaukee. So maura to guys, sunod na pud ta mag Martes-Marites. Napabaywa na mabasa nga kasi tong gustong mo kuan diha, comment laman mo sa ubos ug namoy ika-advise o ang sa inyong ika-comment. Ana. Basta daghan kadtong salamat ninyong tanan labi na sa inyong mga pagmahal ug sa kanunay pagtimbaya nga way paglibad. Sa katong gisakitan nga ingag kanunay kuno si Jagitamay manay giingan guys nga ug ikaw tinamay, ikaw may pinangga sa Ginoo kay tinamay man ka. Manay giingan nga ihangad na naman sa langit ug di ta dapat ma-stress ug tamadyon ta kay di man pud kita maoy nakasa. Mara dyan na ka-advice. Unja di po dibdibon ng mga unsa-unsa pa diha na kuan sa social media kay na naman sa social media ron bisagan sa raman dyan nahanaan sa mga tao. Ayuban mga shared post bisa maura to ni share pug ko ginagmay Martes-Marites ginagmay ug kisa tong nay gustong mo marites diha magmarites ay laman ta sa sunod vlog na pud ta guys kay basig gusto nang matug si Precious di na sa makatug di mo tutoy daan nga mo na naman to kisa to gustong nay ka marites diha magmartes-Marites lang pud ta. Comment lamang mo diha sa ubos katong gusto i-shout out. Ako sa pud na sa atubangan guys kay murag hindi nga po ko sang vlog sa una ba nga ako ra sig dawit-dawit na sa atubangan sig babot-bot. Bitaw. So maura to guys, sagan kadtong salamat sa tanan-tanan labi na sa mga nagmahal nga way paglubad. Kita kasaputa sa mga sunod video pohon. God bless you all always. Peace be with you all always. Bye bye.